Gimanduan ni Cebu Governor Hilario Davide III ang Provincial Health Office nga susihon ang kamatayon sa usa ka tuig nga batang babay nga giingong wala na atiman sa Minglanilla District Hospital ni adtong Domingo. Mipasalig si Davide nga ihatag sa Kapitolyo ang bisan unsang tabang ngadto sa nagsubo nga pamilya ni Mary Jane Barikit sa labing daling panahon. Si Mary Jane giingong namatay human giingong wala na atiman dayon sa doktor ug mga nurses samtang nagpatambal tungod sa diarrhea sa maong ospital. Giingong wa makapalit sa tambal ang inahan sa bata tungod sa kakuwang sa kwarta. Si Davide miingon nga gawas niining maong pasangil iyang gitagaano higayon ang mga kawani sa ospital nga klaruhon ang mahong hitabo. Samtang ang pamilya sa bata miingon nga dili sila mopasakag reklamo batok sa ospital. Alang sa dugang detalye ning balita, bisita ang www.sunster.com.ph.